ug dili na ordinaryong mga tao ang atong ikatubang. Aron maabot ang mga tao sa may balita, kinahanglan mo gamit kada og bag-ong mga pamaagi. Pananglitan, ana ang akong suod nga higala si Gusto. Usa siya ka Romano nga diplomata o negosyante kinsa sumala pa sa akong nahibaluan, nagpatrabaho og daghang Kristohanong mga igsuon. Midawat siya sa among gitudlo kaniya, bisag di siya atong igsuon. Ang iyang impluwensya makatabang kaayong dako sa atong buluhaton ingong mga Kristohanon. Magpadayon kita sa pagbuhat sa atong naandang buluhaton hangtod mo abot ang atong Ginoo. Iskolyo, naunsagod ka. Ang una natong buluhaton mo ang pagpanampo sa intereses sa gingharian. Atong buluhaton ang pagpadayag sa ngalan ni Jehova. Atong buluhaton ang paghimog mga tinunan. Hay naman ang gugmas kumaturan ni imong nabatunan kaniadto. Ni adinhin, pautaan alang ang uban. Ug sultihan ka gid nila nga ako ay gipinig. Paayong tao ko sa kongregasyon. Ikaw ay sapi. Apan ako gipanalangin sa Dios ug daghang sapi. Sama sa iyang pagpanalangin kang Job, kang Abraham ug kang Solomon. Nasina ka nako? Mao ba ka na hinungdan nga gipangitaan ko nimog sayo? Adto sa akong balay pakitaan ti ka kung unsa kong matanga sa pagkatao. Tagaan ti ka sa tanan nimong gusto. Di ka ba masunod nako? Nagpakita ko nimog kaayo ug balibaran ko nimo. Kamu diha? Di ba nagpakita ko kaayo kang Juan? Si Jesus mingon nga magtigom taw bahandi sa langit. Ang panalangin sa Diyos mao kayo'y makapadato. Wa ko masina nimo. Di yun ko nimo mahipipan iskul. Juan, wa ka gyud makasabot sa akong gisulti. Nakasabot ako nga nawadan ka nagugma alang kang Kristo. Naigugma ka sa kalibutan o sa mga butang sa kalibutan. Manghukom ka nako. Kinsagod ka nga manghukom nako. Ikaw lang. Ang Ginoo lang. Ang anak sa labing hataas lang ang may katungod sa paghukom nako. Giinsulto ko ni Juan sa imong gihimo. Simon, mulakaw na lang ko. Sa sunod na lang na ako isulti nimo ang akong toyo. Sa tinuod lang Juan, wa ako'y daot ang buot nimo. Ipasaylo na tika. Aganon ko, kung sa may mo toyo, nagsiri-siri na mong pangita nimo. Dunay gipanugon sino gusto nimo. O sa man, susi dayo. Ang akong aganon si Gusto miingon, nga nakagusto siya kaayo, niining plata nga ribulto, nga imong gipadala kaniya. Siya miingon, nga ang imong mga tatiro, pulido kay trabaho. Nag-order siya og unong paniini. Iyang igasa kini sa teatro sa Laodicea. Ang usa, ilang ibutan tapad sa Diyos nga si Asclepius. Wa ko'y kalibutan niya ng imong giingon. Pahawa! Lamlam ka lang bata ka. Aganon ko. Wala ka ba makailan ako? Kadaghan ba kung nimo subuas pag-deliver ini? Ako hindi ang gaan ni mong kunaryon. Yapag magkakang bata ka? Awa na! Hoy dong! Ipagawas na din sa akong balay. Naalaan lang ko. Iksukay ng plata. Sa may dautan, anak. Kung sa himuon sa platir mo ni Ili, wala ko'y labo. Ang sabton ninyo na. Nakasabot ka ay minimo iskulyo. Huwag kay gugma sa mahal ni Kristo. Iya akong giinsulto. Dautan ka nga tao. Kaya nang imong kasing-kasing iskulyo. Sa imong nagtumping nga plata, usa na sa Diyos. Igo na! Di kinahanglang mga tarungan pa kunin mo o kambisan kinsa ninyo bahin sa akong gihimo. Why makabuot na ako? Hoy, iskulyo! Dada nang imong dulumtan ng ribulto. Simon, ang atong anak na sa gawas. Pasudla siya man. May sigurong ikay gawas kay daghan siya isulti nimo.
Dili lang sa kasamo, Brad Juan. Ayaw kayo ko. Malipay kayo po magpasakan mo. Daghan kayong salamat. May kibati ka ba? Ipahulay ko lang niya. Daghan ang pagsulatan, labi na sigay. Ikaw na lang ihibilin sa mga apostoles. Isulat pa paghihapon ni mo ang asoy sa ministeryo sa akong Ginoo. Wala akong plano. Maayong hinoon. Taganan ka sa tanan mong ikinahatan. Nagka-istorya na ba mo ni Helen? Oo. Nakikita siya na kuban sa iyang amahan. Naguhog kayo siya. Apan nagtuo kung maulian na siya. Nilingit kayo itong iyang agian. Mingon man gud si Justo niya, namananaw lang kuno silang drama. Apan, pag-ando pa di ay, dito siya didala sa ampityatro. Di yun na ko mahanduraw ang kalisan ni Helen na naglingkod uban sa na nagsinggit, uhaw sa dugo ng mga tao, ug nakakita sa atong igsuon nga gikunis-kunis sa mapintas ng mga mananap. Nakainapagani si Helen niya, ug nakagusto pagayoy kaniya, na walay lain kundi si Petrus. Daghan na kaayong nangamatay tungod sa pagtuo. Ang atong Ginoong Jesus, ang atong mismong igsuon na si Santiago, ug daghang minahal ng mga kaigalaan, ug daghan pa unya ang pamatyon. Ang mga igsuon nangadto na sa pamilya ni Petros aron ibabot ang ilang asubo. Una-unaan, ang kalibutan nga gimahal pagayon ni Helen, moro usab nga kalibutan nga nagpatay sa atong mga igsuon. Apan nakawakom na si Helen nga di lagayog siya magpadala sa kalibutan ni Satanas. Ang mga butang sa kalibutan, madali mo. Kini makalamat. Kini makainganyo. Apan palandungan kung sa epekto ni diha sa mga tao na ikugma sa kalibutan. Sila may imong ako, sila may gawad, o sila mapakyas. Kinahanglang makigbisog kita sa pagpabiling dili bahin sa kalibutan sa Satanas. Kung maugmad na nato ang ugma alang sa Diyos, kinahanglang dili nato tugutan ang kini mubugnaw. Nalipay kayo ko nga si Silvano o ang iyang pamilya nakadesisyon sa pagbalhin sa Bitinia. Tingali, wapasok sa kanila ang pamilya ni Simon. Daghan ba kayo kaagad kung magpabiling na tinumano? Moabot ra ang panahon, Marcos, o sa kadakong panahon sa katawhan, walay taong makaihat ang mula ikan sa tanang kanasuran. Mubarog sila tubangan sa trono sa Diyos ug sila magpadayon sa pagsinggit ng magayon ang kaluwasan utang namo sa atong Diyos nga naglingkod sa trono ug sa poder. Mao ka na igipadayag sa Ginoo kanako. Pagkatindot ni anak nga palabuton. Para nako, di gyud na nga ako nabatunan sa sinita.